Kuya, sa sunod buwan, graduation na ninyo mga fourth year student, no? Unsa kay feelings, kuya, no, kung mupaso na sa stage? Unya, mudawat na ka sa diploma? Usa pa. Siyempre, nindot yung feelings. Ako, kuya, excited na yung graduate para mag-college na ko. Mga bitaw nga magtarong yung kag-eskwela para makagraduate ka. O makuha ni mo yung kurso nga gusto mong kuhaon, baby girl. Yak! Baby girl! Pwede, kuya, dili na ko ni mo tawagon o baby girl. Luot kayo paminahon, uy. Daga naman ko, kuya. Para ni mo, daga na ka. Pero para na ako, baby pa ka. Ikaw ra yun na akong one and only girl. Basta. Dili na ko baby, kuya. Cindy. Kuya RJ, congrats! Nag-graduate na gid ka high school. Mag-college na gid ka sa sunod abli, kuya. Wala ko'y kadungan og ulian ni. Ay, ni mo Cindy. Ngano man di kuhaon kasi mong Kuya Jake ba? Kaparaygon ba di mong bataa ka? Ay, hili ko ni Kuya Jake, ma. Kusapaan mong ko na niya, bisag ako isa. Ay, pasagdain na lang na si Cindy, ma. Kay bawa kabitawan na niya nga si RJ ra gyud ang iyang duulan pirmi. Ay, kabala ka, baby girl. Bisan og daan ako sa college, kuhaon og ihatod gihapon ti ka. Yes! Thank you, Kuya RJ. Love you ko ni mo, no? Ako na baby girl. Laban sa tika. Kakwaspod ko, be. Ninduta gid sa diploma ni Kuya RJ, uy. Makasuya gid kaayo. Cindy! Akala mo ko diha. Ano mo pa matug? Gabi ini kayo. Nagsigim kag tanaw sa kong diploma, ha? Kanahan man ko magsiki og tan-aw, kuya. Kuya, unsay feelings nga nag-graduate ka, unya? Kompleto ang tanan. Naa si mama, si papa, si Kuya Jake, ug si Punsoy. Happy kay Kusin nga kumpleto tang tanan. Magway kabutanan nga akong kalipay. Ako ka, kuya, kung mag-graduate na ko. Kompleto ka, ta? I mean, naa si mama sa akong graduation. Pareha sa imong graduation, kuya, good. Kompleto ta? Say, buot may pasabot, Cindy. Di ba, kuya, pag-graduate na ako sa elementary, si papa ra ang naka-attend sa akong graduation. Kasi si mama nagtrabaho pa sa Canada atong panahon na. Unya, sa sunod buwan, mularga na po si mama. Maka-experience ka ako, kuya, nga mupasa sa stage, nga kompleto ta. Parehas karon sa imong graduation. Cindy, si mama, maningkamot nga makauli para makatambong sa itong graduation. O di ba ka, sa importanteng adlaw sa itong kinabuhi. May mo ba day nga dili makauli si mama nga pinanggam kay kaniya? Pinangga, gyud, kuya? Cindy. Uwa man ko ka-feel, kuya, nga love ko ni mama. Masuko man kanina siya permin ako. Bisag wa ko isa nga kipuhat. Cindy. RJ, kuyugi ko be, manglakaw ta. Ma, mukuyag pud ko. Ay pagpuyo na lang diri sa bahay, Cindy. Panglimpyo nun diha. Tanawa hugaw kayo ng bahay. Nang limpyo man ko ganiha, ma. Mahimo ba, Cindy? Ayaw kog surang-suranga. Ma. Dahil Cindy, ayaw na lang pugsag sa mama. Sin, nanami! Kuya, unsa inyong gidaan ni mama? RJ, isoda na itong mga pinalit. Ma, ang akong ipapalit. Nga ako'y new toys, ma? Oo, naa diha sa plastic. Ipanghatag niya na RJ. Uy, para ako, ma. Unsa may paliton ako nga daghan naman kay kag mga gamit diha. Unsaon pa man na nimong ubang gamit? Naalagi si Kuya Jake, si Kuya RJ ug si Punsoy, ma. Ako, wa laki. Kasaba ba nimo, Cindy? Unsa pa may gikanahanglanon nimo, ha? Wa man, ma. Wa man di ay. Mahimo ba? Di na ka magsigsaba diha. Galabad ba ning una ko, ha? Basin og ikaw ako mapahimungtan. Ma.
Nganong yun ka, nga mura man na siya og dunay kalagot na ako. Ngawa man unta ko'y gibuhat niya. Kung makakita siya na ako, mura man yun og saputon siya. Unya maninga ang dayon. Unsa na lang ka akong buhaton no, nga dili masuko si mama. Kano sa pagka ako maka-feel sa love ni mama diri na ako. Recorded by X Thunder Gaming. Ugma, mulargan ako sa Canada. Og Cindy, kay ikaw raman ang babae dire. Ikaw na bahala sa imong mga igsuon. O, ma. Ma, pag-amping gid baya dito sa Canada, ha? At imanagin ang mga manghod ni mo, Cindy. Kasi papa ni mo, nibalik naman sa Manila para sa iyang trabaho. Ayaw gid baya nagpasagdi akong pinangga nga si Bunsoy, ha? Nakasabot ka ba, Cindy? Dako na ka. O kinahanglan responsable ka. Nakasabot? O, ma. Bye, Ma. Don't forget to pray always, Mama. Of course, baby. Sige, arin ako. Bye, Ma. Bye, Ma. Bye, ma. Hello? Hello, ma. Kumusta na ka, ma? Ma, na ako'y good news ni mo. Okay ra ko dere. Kamo, kumusta na mo diya sa Pilipinas? O unsa man ang maayong balita nimo nako, Cindy? Ma, nakadaog ko sa among school isip Miss Intramurals. Mao ba? Ma, hapit na among graduation. Oo, no. Hapit naman day ka mo graduate sa high school. Ma, makauli ka sa akong graduation? Di pa ko makatubag sa imong pangutana, Sin. Pero, nga naman, ma. Mananghid pa ko sa akong amo dire. Og sige lang. Kay mo tawag lang unya ko kung makauli ko sa imong graduation. Sige, ma. Magpaabot ko. Cindy? Naghila ka? Sumay yung tabunin mo. Anong naghila ka? Nanawag ko ni mama, kuya. Nangutana ko niya kung makauli ba siya sa akong graduation. Oo nga. Sumay sulting mama, ha? Wa pa ko na siya sure nga makauli siya, kuya. Hilong na. Naghilak. Mauli lagi si mama sa mong graduation. Isaad ko mo. Cindy, congrats! Graduate dito og high school. Congrats, Ate Cindy. Thank you, Kuya Jake, Bunsoy. Cindy, huwag magkagaway ka na. Graduation mo. Dapat happy ka, di ba? Huwag mo man na imong gipangandoy nga makagraduate ka o niya makadawat og diploma. Dili ni mo ako gipangandoy, kuya. Nga mo paso sa stage, ngawa si Papa ug Mama. Sin, di ba, na-explain naman si mama o nga nung wa siya makauli? Pero ni promise na nako, kuya, nga kompleto ta sa akong graduation. Cindy. Pero nag-expect ko mga mauli ka sa akong graduation. Sorry, pero di na ko mapugos ang akong amo. Pero nga noog si Kuya RJ ang muhangyo ni mo. Naaman lagi ka. Cindy, Ikaduha na nangigayon mga wa ka sa akong graduation. Pero kang Kuya RJ, maningkamot yung ka nga makauli para lang maka-attend sa iyang graduation. Pareha
man minimong anak, ma. Pero maski palabi man nimo si Kuya RJ. Cindy, sabta ko. Kinanarbaho ko para sa inyong ugma. Sa una, magisabuti ka. Kaya di ko gusto nga mag-away ta tungod lang, ani. Pero karon man, dali na ni mahimo. Suma, sa birthday ni Kuya, ni uli ka. Pero sa akong birthday, tingog lang ang akong manunggan ni mo. Kay matod mo, dili ka sugtan sa imong amo. Nisabot na ko ni mo, ma. O karon ma, gusto ko nga masabot ni mo, pero murag unfair naman yun kaayo, ma. Kay bao ka, ma, para nako special ni nako. Special ni nga day kay mauni ang dugay na nakong gipangandoy. Pero parehas na mo ni Papa, wa mo sa akong graduation. Nga unta special day man ako. Nga unta kompleto ta. Cindy. Panalang ko sa mga bituin. Huwag kang lalayo sa akin. Harap niyo. Nakugid ko kay ubos ni Mama o Papa. Gusto man unta ko nga mosabot sa ilang sitwasyon pero nasakitan ko. Nag-expect ko nga unta, matry na ko og unsa kanindot ang mo graduate nga kumpleto ang akong ginikanan ug ma-feel po na ako ang pagmahal sa usa ka inahan. Pero bisag sakit, gimahal gyapon nako sila. E bisag unsaon, ginikanan nako sila. Karon nga mature na ko, hinay-hinay na ko nakasabot sa akong mga ginikanan. Tungod kay nakaibaw ko nga ang ilang gibuhat para ra usab namo. O karon nagtunghan ako sa college, o gihimo na ako silang inspirasyon sa akong pag-eskwela, isip akong mga ginikanan. Dini na lang kutob o daghang salamat. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao gito mga ikalang kaagi ni Cindy nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalohan dahil sa iyo. Dahil sa'yo, sumasaya ang mga may kaibigan ako na totoo. Ang mga kaagi kabahata na doon sa radyo ni Giracel T. Estalani o kapo sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga ikalag may sukin ti paminaw, kinasingkasing kong didapit sa papanaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagaw. I-address lang ni ining tulamanon, handimanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipadala sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong